Sa liwat mayong adlaw sa tanan-tanan. Karon Wednesday, Merkulis. Kag una sa tanan nagakasubo ta sang balita nga natabo sa Cebu. Magnitude 6.9. Kag daghang mga kinabuhi ang nakalas. Sumala pa sa report mga 25 or 26 ang patay. Kag more than 150 ang mga samaron injured. Then yakasubo ta tungod sa trahedya nga wala nato gihuna-huna nag-abot. Related ani nga mga issue, ang Bible naghatag nag-warning kag pagpahimangno nato. Wa pa natabo ang kagahapon, ang Bible nagsulti na niini. Na ako'y Bible verse nga pagabasahon sa inyo taliwala. Ingon sa Bible, James chapter 4 verse 14. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon diri sa James chapter 4 verse 14. Whereas ye know not what shall be on the morrow, for what is your life? It is even a vapor that appeareth for a little time and then vanisheth away. Wa ta makahibalo og unsa ang ugma. Kagahapon ang mga tawo nga nabiktima kag nakalas ang ilang kinabuhi, wa gid sila naghuna-huna, bisan pa ang ilang mga relatives, bisan pa kita nga mauna lang di ay ito kagahapon ang katapusan nila nga kinabuhi. Subo palandongon. Pero ang Bible naghambal sa realidad nga wala sing may makahibalo kung unsa ang ugma. Whereas you know not what shall be on the morrow. So atong kwaon ang sunod nga phrases. For what is your life? What is your life? Ano ba ang imong kinabuhi subong? It is even a vapor that appeareth for a little time then vanisheth away. Ang kinabuhi naton kaangay lamang sang aso usbong nga makita nato sa makadiyot unya mawala lang. Life is like a vapor, usbong o aso nga makita nimo subong unya di nimo mahibaluan, mawala, then vanish it away. Ang atong pamalandungan kag ang mensahe sa sini nga buntag odto adlaw nga atong nakita, nag-remind kini nga verse nga ang atong kinabuhi una hanubo lang yun. What is your life? Our life is short. Ano ba ang imong kinabuhi karon? Una-hunaan nubo ra gyud na sa tubangan sa Dios. Sa tubangan nato karon wala may makatag-an. Kun kanus ani bakwion sa Dios kag wala ta nakahibalo unsa ang sitwasyon, sa masakit ba, sa aksidente ba, o sa unsa man nga mga bagay, dumdumo naton that our life, ang realidad niini very short. Nubo ra gud kayo. Ang libro sa the book of Proverbs chapter 27:1 nag-ingon, boast not thyself for tomorrow. What a day may bring forth. Di nako ipabugal ang ugma karon ug unya kay wala ta nakahibalo. Hindi kita maoy gakapyot sa atong adlaw. So our life short lang yun, very short lang yun. Ang kinabuhi naton nubo lang gid kayo. What is your life? Our life is short. Second, atong pamalandungan, our life is sinners. Di lamang kay short, kundi sinners.
kining atong kinabuhi nakasala kag makasasala. In Romans chapter 3 verse 10 ang Bible nag-ingon, as it is written, sa nasulat na, there is none righteous, no not one. Wala sing matarong, wala bisag usa. There is none righteous, no not one. Ako, ikaw, adunahan, pobre, may iniskwelahan o kung wala, we are all sinners in the sight of God. At it is written, there is none righteous, no not one. Ug mauni ang resulta ngano ang tawo mamatay tungod kita tanan makasasala. The book of Romans chapter 3 verse 23, for all have sinned and come short of the glory of God. Ang tanan nakasala og nahilayo sa paghimaya sa Dios, nawad-an sa himaya sa Dios. For all have sinned. Ikaw, ako, kita tanan nakasala and come short of the glory of God. So ginsulat nga kita tanan sa Biblia makasasala. Ang tanan-tanan nga makatawhan. Gwapo man ka, unsa man ang barog nimo sa imong kinabuhi, we are all sinners in the sight of God. Makasasala kita tanan. Next, not only our life is short, but also our life is sinners, makasasala. And the third is, we need salvation. Nagakinahanglan ta sing manluluwas. Nagakinahanglan ta sang makaluwas sa ato kinabuhi, eternity. Tungod kay nubo lang ang atong kinabuhi niining babaw sa kalibutan, tungod kay kita makasasala, nagakinahanglan ta og manluluwas. Ang John 3:16 nag-ingon, for God so loved the world, He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Gihatag sa Dios nga amahan ang iyang bugtong anak, iya ginsakripisyo, gin-offer niya do sa krus ng Kalbaryo. Kag paagi ni ana, ang tanan nga magtuo sa iya hindi mawala kundi may kinabuhi nga walay katapusan. Ang John 3:16 nagpakita sa dakong gugma sang Dios kanato. Wala niya ginhigugma ang imong mga kasalanan. Gihigugma niya ang imong kalag. Kay one day kun dili ka mutuo kang Kristo Jesus nga ginpadala sang amahan sa langit, kana ang imong soul mao na mag-antos didto sa eternity nga walay katapusan katong inferno. It is a place of punishment. It is called hell, inferno, gadilaab ang kalayo according to the Bible. Kag kini wala gidisenyo sa Ginoo nga dapit nga imong pagakadtuan. Apan kung ikaw nagsalikway sa ngalan sa manluluwas nga mao si Jesucristo, nga naghigugma kag namatay nimo dito sa krus ng Kalbaryo, kung hindi siya nimo tuuhan kag hindi siya nimo dawaton nga imo Ginoo kag manluluwas, kini nga salvation, kini nga gift nga gin-offer niya alang kanato sa aton soul, may posibilidad nga ikaw ang tao nga miserable sa tibuok nga kalibutan. You are become miserable if you have not relationship to the Lord Jesus Christ. Kung wala kay relasyon sa Ginoo, ikaw ang tao nga miserable nining babaw sa kalibutan. So karon kadto ta sa usa ka desisyon. Believe in Christ Jesus. Tuuhi siya. Kagahapon nag-ingko, He is the way, the truth, and the life, and no man cometh to the Father but by me. According to the Bible, sumala sa pulong sa Dios, kung ikaw magtuo kag magsalig kang Kristo Jesus og maghinulsol sa imong mga kasalanan, ikaw makaangkon sang kinabuhi nga walay katapusan. Kag kana nga kinabuhi nga imuhang naangkon subong, may naay seguridad, kini nga kinabuhi nga sa tion nga ikaw nagdawat kag nagtuo kang Kristo nga manluluwas, makaadto ka sa langit. Ingon sa balang kasulatan in John chapter 1 verse 12,
But as many as receive Him, ang kung sino nga nagdawat sa iya, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Now karon, if you have faith in God, if you receive the Lord Jesus Christ in your heart, siya ang espirituhano nimo nga gasa. Dili siya material nga imong pagadawaton. Mupalapit ka kaniya kag magaingon, Lord Jesus, you are my God, my Lord and my Savior. I confess my sin sa imong atubangan. Dawaton ko ikaw nga akong Dios, Ginoo kag manluluwas. I trust in you. Saligan ta ka nga ikaw akong Dios kag manluluwas sa akong kinabuhi. Kini nga butang importante nga desisyon sa imong life today. Ang pangutana, are you accept the gift of the Lord Jesus Christ? Imo ba akseptahon ang gasa nga mao si Kristo nga ginhatag sang Amahan diri kanato? If you receive, accept, dawata siya. John 1:12, ang tanan nga nagdawat sa iya, those who are accept the Lord Jesus Christ, gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Gitagaan niya katungod nga mahimong anak sa Dios. Today is the day of salvation. Karon ang adlaw sa kaluwasan. Hindi ugma. Karon, you make a great decision, serious decision, pinakadako kag pinakaseryoso nga desisyon sa imong kinabuhi. Bato na ang manluluwas nga mao si Kristo. Trust Him, saligi siya. 1 John 1:9, the Bible says, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all our unrighteousness. Higala, wala ta nakahibalo kung unsa ang ugma. Kagabi ang tanan, medyo relax lang kaayo, nagpahuway, nagtulog, pansakalit lang. Magnitude 6.9. Nikalas sa mga 25 kabuok nga kinabuhi. Maybe karon o ugma o sunod adlaw, wala man ako na pangayo, isa ka sang kuwaan sang kinabuhi. Ang pangutana, nagdawat ka na ba kay Jesus Christ kay mo manluluwas? Naghinulsol ka na ba sang imong kasalanan sa tubangan sa Dios? O imo na ba giangkon ang manluluwas nga si Kristo nga imong Dios? Higala usab, accept the Lord Jesus Christ. This invitation is for you, para nako, para nato tanan. Dawata siya nga imong manluluwas ka Dios. Siya ang spiritual gift mo today. Next, repent your sin. Hinulsuli ang imong mga sala. And by faith, believe Him nga siya lang ang Diyos nga makaluwas sa imong kinabuhi. Hindi ang imong maayong buhat, hindi ang pagpamimbro sa sulod sa simbahan. Si Kristo Jesus lang ang ginahambal sa Biblia nga siya lamong dalan kag ang manluluwas padulong sa langit. Believe Jesus Christ. Trust God today. Kung naghinulsol ka sa imong mga sala, kung gindawat nimo personal sa imong kasing-kasing subong si Kristo, nga nag-ingon ka, Lord Jesus, I repent my sin, diya sa imuha, I accept my Lord, my Savior, si Jesus Christ, diya sa kinabuhi, kag nagsalig ko, diya kanimo, pangamuyo sing kaangay ni ini. Sunda nga pangamuyo, kaangay ni ini nga pangamuyo, sunda kini sa imo kinabuhi. Lord Jesus, ako makasasala. Ako ginaynusulan ang akong mga kasalanan diya nimo. Ako gusto mo dawat sa manluluwas nga mao si Kristo nga nangin matay sa krus ng Kalbaryo para ako pagaluwason. God, nagatuo ko nimo 100% nga ikaw ang amahan nga naghigugman ako. Sulod ka sa akong kinabuhi. Luwasa ako nga makasasala sa ngalan ni Jesus. Amen. Kung mauna ang imo ang mga pag-ampo, ang Diyos mangin kauban nimo sa imong kinabuhi. Kung seryoso ang imong pag-ampo, ang Diyos mangin kauban nimo sa imong kinabuhi. Hindi lamang karon, unya og sa kaugmaon. Kabay pa ng imong desisyon, bililhon karong adlaw. Life
is short. Life is a sinners, makasasala. And life, we need salvation. And that is Jesus Christ ang makaluwas sa imo kag sa akong kinabuhi. Daghang takutob ang Ginoo magapakamayo. May God bless. So,